Mga magbanay nga apektado sa pagbaha sa Misamis Occidental ni atong milabing bulan natunulan og hinabang sa gobyerno. Ang pagpanghatag tambungan unta ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni James Paulo Yap nga manukad sa Oroquieta City, Misamis Occidental. James? Yes, Sara, kapin 4,000 ka mga magbanay nga apektado sa pagbaha dinhi sa Misamis Occidental ang nahaturan na og pangnabang sa DSWD-10. Apan si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. wala midayon og hidangat sa Oroquieta City tungod sa daot nga panahon. Panguluhan unta ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpanghatag og hinabang sa kapin 1,200 ka magbanay na apektado sa pagbaha sa Oroquieta City, Misamis Occidental nga nahitabo niadtong December 25 ug 26 sa milabing tuig. Apan tungod sa daot nga panahon, wala kini midayon. Gani sayo pa lang sa buntag, milinya na ang mga residente dinhi sa Cultural Center sa syudad. Na-divert hinuon sa Tudela sa Misamis Occidental ang biyahe sa Pangulo kung asa naghatag kini og pahayag. Samtang aduna say distribution sa mga ayuda alang sa mga nabahaan. Pasalamat ko ni BBM na nakaani sa akong lungsod. Kita niya unsa karagan ang affected o ang ako pong mga katawhan nalipay pong dako. Nasayran nga miabot og kapin 30 million pesos ang kadaot sa infrastructure tungod sa pagbaha sa 11 ka mga barangay sa Tudela. Karong adlaw ang ikaduhang hugna sa pagpanghatag og ayuda sa mga apektadong residente sa lungsod sa Tudela ug Clarin sa Misamis Occidental. Kapin 3,000 ka mga benepisyaryo ang natunulan og family food packs sa DSWD ug 5,000 pesos nga cash assistance sa maong lungsod. Butang nga gikalipay sa mga residente. Salamat kayo sa gipanghatag na hinabang. Kay na tabang-tabangan rin amo ang taong kalisod ito. So kauban po nato ang lungsod sa Clarin nga mga apektado po nga 1,400. Accordingly, o sa ato ang Municipal Social Welfare Development Officer po sa Clarin. So ana diyan, nag-usa kami kay silingan ra po mi kalungsod. Sara, sa karon nagpadayon pa ang post-disaster assessment sa probinsya sa Misamis Occidental aron nga masuta gyud kung unsa kalapad ang danyos nga dala sa maong pagbaha. Og Sara, pahimangno karon sa mga otoridad dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental nga magbinantayon kanunay kay mibalik na sab ang pagbundak sa ulan. Gani kagabi pa ang way puwas nga bundak sa ulan dinhi og aduna nay orange rainfall warning nga gitaas dinhi sa probinsya. Busa gipahimangno ang tanan labi pa nga naa sa flood prone area nga mag-amping kanunay. Sara? Okay, daghang salamat ug amping mo diha, James Paulo Yap.